Kini, abot ang gitaong ko kayo eh. Diyan ba, kinay motor, buhay pagilis pare, ano ba? Hindi na sa kapri. Masahiro ka? Pre! Oh, ikaw din na pre! Matay unsa man ning orasa? Ito ang gyapon ako mga kumpare. Matay tay mingor gini guro maluto ni kubra. Lawan di, unsa ni sabor na. Ayan, sudah siya mag... Kuan? Yung tilawan na. Di man din ni sabaw, tilawan na ni. Unod man di eh. Gita. Matay. Oh, may sabor? Kuha nga din magic. Pare ba? Okay naman si pare. Sa iyo para wala siyang chat na ko. Hapo naman eh. Matay. Murat lakaw labas na. Ikaw na pre, mayo pre. Nana ka. Diba, chat ko si pare ni mo nga. Doon pa si nakay. May parte sila ha? Kami kung pero hapo naman eh. Langsung. Sa may plano ni mo kibigyan niya yang niluto. Sira, tuwa na naman. Wow, kay maulaw naman tatay. Hapo naman eh. Kadayong nga tato. Ya. Sige. Naong nagukap ng galaka, pre. Kani? Oh, kana. Kani unod. Uy, unod. La. Ayun na, pre. Waong taniyang. Niluto, pre. Bilisan na to niya, pre. Uli na pre. kadra. Oh. Pre. Taglawin, pre. Ay, buwa. Itakam. Ay, akong haunon. Pre. Sige, pre. Ibalik na, pre. Di, dayong ikaw. Kay, parting ulit ako. Hindi ko. Magic din ni ubra de. Uy, minat. Pato man eh. Ano man ka na? Sumabtan ka ni pare. Bren, ang tamangaon, pre, kay. Medyo sa lipod, pre ba? Dili tama. Kita ni pare, kay. Naglagas ba ako na to? Ati kanon tang ni diri ah. Oh, sige, pre. Ako, pre. Kay, tantaran ni pare. Tantaran. Sige, pre. Dali, pre. Sige, pre. Kao ba yun, pre? Sige, pre, ah. Kung natin kao, pre. Dai pre, tukan man ko pre. Ha? Agay pre, natukan ko. Sige, pre. Matay. Ang tantan si pare, anong umran mo, pre? Pre, sakita yun. Pre. Sige, natukan ko pre. Pre. Agay pre. Naunsa naman ka, pre. Kung naabtan ni pare, ano ron? Ano ko pre? Kuha na lang ng takluban, pre. Kuha ng gadong hospital niya ako ang kumpare kay. Murag. Abtam ni pare, ano ba? Pre. Nagaw ta, pre, kay. Dadong tingol hospital, pre. Kini, abot ang gitaong ko kayo eh. Diyan ba, kinay motor, buhay pagilis pare, ano ba? Hindi na sa kapri. Masahiro ka? Pre! Oh, ikaw din na, pre! Kamu to na.